Yo, maayong adlaw mga boy mga bay, og narita diri karon sa may Taboylan para mga tutos tuburan sa Mulubulo Spring, mga boy mga bay. Ako nahinumduman man gud, gingnan ko sa akong kaila. Search ko na ako sa internet nga tag 5 ra ilahang entrance fee sa mga bata og tag G sa mga dagko. So nindot taliguan sa mga boy mga bay. Naa siya idako nga kanupi sa akuan sa tungod ay daghang kahoy na sa ubos diha na dito ang spring. So paminaw na ako mas lami jud kani sa liguan kay gawas nga bugnaw, mas kuan, mas nindot sa liguan tungod sa canopy. Mas pare siya to. So murag pare, so ako mapugan ha, ako ideal sa nakalayo. Koy ko sa akong misis. Koy ka dito dayon. Ang tanaw na ang journey mga boy og malingaw ba ta? Ha? So karon mga boy mga bay, palit sa Mig Salvaro. Try. Koy si Tomshi. Pila na te? Usa gibuhatan nate. Kamuting kahoy. Kamuting kahoy. Ya kanay mo sauce. Latik. Lubi o gamay. Hindi pa ka. Yung video mo ko. Bako pa siya sa kinong. Tagpila. Lagi. O karon mga boy mga bay, naabot na gid mi sa Mulubulo Spring diri sa Tuburan. Kauban ako si Tomshi, si Isang ug si Agnes. Tanawa. Woo! Woo! Aya gawin tinaw kayo buyo. Dawa. Tinaw mga boy mga bay. So magtapisaw ta diri karon. O kana siya, kana asa man kana. Daw kayo ka. Sa nagkataog shield nga rin. Ang nakanilot mga boy, kaya dapat na niya siya dagat. Di ba klaro? Itong tanaw na. Itong tanaw na, para maklaro ninyo nga dapat niya siya dagat. Try. Taran! Dagat ito dito. Tara. So, ninot kayo sanan mga boy, mga bay, no? So, tanawa ito pagtapiso diri boy. Yes! O karon mga boy mga bay, human akong ligo sa Mulubulo Spring diri sa may Tuburan mga boy mga bay. Testing ari mga boy mga bay, nindot kistanan, bugnaw, limpyo, namay late lang yata. Yeah, G's lang entrance mga boy mga bay. Og yan ang nagtataman mga boy mga bay, susunod kayo na po dog. Adios, sa item si. Adios. Chaka chaka chaka.